tiguang naman guro eh. Ato sana pa, iluha sana yun. Sa unahan, pero Amerikano nagmaado. Kana kaya rin, baglayor, bagla. Kaya na kinuan, binilar. Pangiyor ka na. Hala, ang iluha na gadzod, mali ko basa. Kurabi ay. Ano na yoro? Watch and learn. Bitiman. Hala. Boy, grabe makaa. Hala. Garang gawa nga. Nga Sana nga, may- medyo kadak ayo kay kung murag itlog bagkuan, baksyan. Paano dahil sila? Kita rin itlog makan. Wa pa man. Itlog ug tao noon kita na. Tao. Hi guys, matong adlaw. Dami daras kuan nila mayor. Farm. Ngitan dari kuan mazuhulis yan. Talis yan to ha, una. Paghinay. Paghinay lagi, laliksi yan sa isa. Hay, masugitan di ay. Wa mahinog. Yar. Agad mga ta siling pa saya madayor. Di ba na ko ng siling ka ko? Nito pa dai. Amerikano ka eh. Mga naskasada. Allah. Kita ko ano mo ka. Gaya lang tagitas kuan. Hasinda. Dadarang balde si kuan man. Kang purma mo magtiguang ko diha, tiguang maut. Mura man is kuan. Biya Alonso nga na farm. Mo mag-80 edad. Ang naong diha. Mo na Biya Alonso sa among lugar. Dako Alonso pero tiguang ka adong naong. Dako gadyo kuan. Kadto sa 16 hectares. No, grabe oh. Ara kaluog. Bago pa dang ipamod. Hala! Napa man nag-abukado nga itong isakan yor! Agapikas! Kapikas isang kinabuhi, sa kapikas wa na. Ligo na yung pikas yor. Naawan pero buhi. Oh, natumba. Hala, kita na makaan eh. Katang magtinaban, nagdaro. Ay sa! Wala mahinog ay! Kana ay, kabangaan ay! Kundari bago pa dang natuan ni oh. Uy! Buhay pa man na mo. Avocado na ba? Nabunga yor wa? Jawa na. Natupak. Hoy! Liksyan! Grabe sa isa. Grabe kaabot sa isa. Tungtong sa balde ay oh. Nilagi. Delikado. Panawa? Ligun ka jo. But but. Ligun. Di ba ka mo lagapak na sa may lapot na ayor. Lebe. Mera kami. De grabe sa isa. Napunggak dun. Katong arang iluhay ko ato abi. Para may manag mabugnaw. Lami bitaw na dali atbang. Hindi pok. Liksyan ha? Sa? Ah, lumulong manag das. Baldi Labian ba? Ay! Natasok na! Ay, sa! Yung marang ginawa, luba! Huwag ito batasan, oh! Namatay naman gud na. Abe? Namatay naman. Kabangaan man eh. Harap na daga ng mayor. Sila yun. Wala, marato. Ito, aray kabangaan! Pikas. Iluhon to, ha? Iluhon lagi, uwi mo. Hala! Kana humok gihapon na ilhang katong pikas, tapos na nadag, nagkunot. Rekor ma, eh? Toto, ay. Ay, sasabos ka ng ibog. Tanawa na yung bali, eh! Nagkabayasan mo! Iyo na. Ibigay na bali! Iputang. Kakulada! Kamu na bang baling bataan ni? Ato takas kasarang ibilin. Ato kas mga trabahanti.
Ganahan po. Kuha ang hinugay. Kahaon. Hindi mo mabukan kami. Muteng-uteng man. Mapay na lang hilaw. Hilaw. Hala, hilaw lagi. Dami na. Utano na. Asa man kami? Ay, kabangaan na ba niyo? Para sa ka, alig-alig ganyan ro, gikuha sa balde, kasgana, maramas na, di sa kasuho. Di na makadaog. Bi! Nagtaw na pa na, Bi! Kahit po sa nina. Tigilan mo yan. Ano ka, oh! Ang katay-katay na. Sila pwede, be. Nira ka. Ano man yung avocado yun? Mari ang gisakan sa una. Napukan si sana. Tanay ko nung saka-saka sa una. Habag bazid. Madulan kayo, mapukan sa Canada niyo. Matay santol lagi yun. Kaya sandol. Katong kuhaan. Uri, bulang kristal. Kaya kayo, sana hilaw ni ay. Pure. Bulang kristal. Ya. Ginawa po. Ang sabi na ay? Yung kaibigan ko na ay? Bula. Di ka nakakasawang tingnan. Bulang kristal. Pagmasdan ang iyong mga muta. Wow. Tapit. Oh, japit. Dana? Arhigal ka sa mong baryo na. Mag-away na mong mayor. Kaya kami naman sa dapit. Ah, si Mayor may paunahan. Ang puog bitaw. Buhi pa lagi yung kwan yun. Si baba mo. Yung sili dito kaguko. Nga man, mga tupag ka. Tilaw ko tagmarap. Ilhang kong baboy hugma. Ilaptunan ka ra. Binlet tilin busuk. Nakita dinito tayo. Bulang kristal yan, Bi. Kaligid-ligid. Ang doon. Kaligid-ligid gabi na. Kaya gadigid kayo wanupan. Bakilid ka ado. Nahunlak na hugno sa imong pagbiya. Tamak pagmukhag na yun. Tamak ra. Tagaan ko na para ulit ako, Yur. Lagi mo nga pwede. Oh, naman pa'y mapili. Piliin dahil piliin. Natungin mong tagalit-sun. Sisguno di ay. Piliin na. Gunan binday. Ano naman ang tipasi? Gunan. Hindi ko naman ang tipasi. Tipasi ugutok. Oh, bagot lagi. I don't know what to say. Tama na mga. Sige pa. Sige pa kaya silihan ng mga to. Siapa mga? Singkit rin. Doon po itong parsada. Yung mo lang si Alibi. Di gani Uy, na ato na gamiton ihatag, ay. Di gani na gamiton na diri itubog ito tigawang. Ay na ko ang hawag sa labi. Ito pa nang Aray. tiguang ko Pura-pura ta. Bagat man sungkwita. Ay naman lagi. Mo to kay wani na mo nga ning abukado hayur. Wala mo nga. Maado dai ko na mo. Maado man kuno kay wala mo. Oh. Hade ning duso. Kamuti. Biraha ko no biraha. Kamuti di. Okay, bukbuk ako. Bukbuk ni ako na. Bukbuk ni? Bukbuk. Ha? Ato kay bukbuk na ako. Ano na seleksi ag suru-suru des kabukiran. Kaligid-ligid des bakilid. Man. Yan. Hala dyan, nagamersiko isa. Nagbata. Amersiko.
Bagbakungan, na ko girang kuan. Bana ba? Sa kasikod. Bako. Bako ah. Agay. Oh, bagata. Awin. Nako. Ano yung mga marsikuhan? Nagawa sa marsiko. Agay, bihi. Ito ko tak-abi. Kumadkunin ako. Agay. Gimata dah. Sige, pangaoras lagi ayo. Ngata. Dapat may kubasaan, Yur. Yur. Ima ba nang ibatak magan, Yur? Di ba kanin kubasa ba batak magan man eh? Nagwas ang masiko. Ya, sili. Uy, di mga sili na. Kuha ko pansin ko ma. Ala, dagang ako magiging kubasa yun na kabuok. Bita ang gini patak magan niyo para managhan. Anong buto-buto ba? Bunga na yun. Babar to. Hilig hapon. Hala, Sapi, di ka na ninig. 2,500 sure. Dapat yun. Hala, mo na pang talabian. Bayari dyan na. Gibatag-bagan siguro sa imong mamayor. Hilig magtakmag. Yeah. Batag-bagan nung nanay, rong mudako. Mingaw biti ka. Yan. Yeah. Yeah. Kubasa na lamay yun na lang. Lamay yun, hamis. Lingin. Hey, kamera ko, pero di na naipon kadabong pa ni. Uy! Dapo, doha ka buhok. Batin-batin. Doha ka batin-batin yung kubasa. Yeah. Na? Hindi dapo na sa. Tulo ka mo kang nakita nyo. Yeah. Ayan ay. Anay. Iksian. Susuwagit din ang hapon na. Haman. Sabay gisugi ang kubasa. Ito ha. Katong lahi pa to nalabdan ay. Tiaw. Hapa dani. Basta ka nakita ang dari. Dayor. Huwag kita diha. Damo ka dari. Ya, usa. Gamay. Nda duha. Lata boto pa man na. Unsa man dari? Dia pa ada. Dia ada. Ikatulo dia. Hala! Dapat na makala. Hala! Karena pa ko kakita. Para magkaayur. Sunog di ka na niyor. Ya. Sunog di ka na ni. Dayur. Tampang tiwanin ninyo kay dak pang hapitin. Ato isa. Kaila na. Parang ilaw na man. Diyan na, likabot na ho. Na, isa duha. Ah. Na, nag-yelo. Hala! Uy, ko yun! Ala, dapat yun. Parang gawa ka na kaadyo yun! Isa. Ayur! Kuya mo na merkado rin na. Yilo na! Say, kaya kalesa na kinabuhi na. Yur! Okay pa na? Yilo na yur! O tanong na nawa, nagada na yung surbihin imoy. Ay, abi yung surbihin. Tapon, nagbitay! Uy, tapon! Tapon! Napasagda naman ninyo yur! Ha, meron makay! Hikita rin mo! Di ako daka. Ah! Natang labunga ay. Hello. Yapon! Da! Napo ni Dana yun. Ha! Karang na ilo ay! Lagi. Kanina. Kuha na na iyo! Karang ilo na iyo! Lagi ni. Dati ani. Hala! Naman na pa nang gibit tayo! Umuna din nakabasa
bantay. Grabe naman pud mo. Wow, ito lagi no yun. Grabe ay sa katli. Dede mo ganahan mo nga nakay dara sa buta. Enjoy po ko yun. Murang, Dede ay. siguro pa rin sa unahan. Nakipabar na yung papayor. Wa siguro labaw po na. Ano ka na mga tibungan? Or sumbarag na po siguro. Tanan, ipa. Balik. Wala ko nga po nanay. Be? Ay, kami. Kasi yung pinagtangaran. Ito lagi din mo kung bana. Lagi din. Ay, di alagi po. Nabi daw? Ay, ko lang binuan yun. Kanang sabi ko lang binuan. Gra. Hala, naagad yun. Tagbang na ko balik naman. Lagi. Nana, Wala din tugon sa ino. tuwa lagi. Yun. Bitaw. Abot ko sili ko. Sunod naman ako. Grabe ko basa. Kuwang na ng guro eh. Ato sana pa iluha sana yun sa unahan pero Amerikano nagmaado. Kana kaya rin. Baglayor, baglayor. Kaya nanig kinuan. Binilar. Kurubi ay. Mura mag Kuha na yun. Baka nang. may kuan. Baglia. Ingat dito. Nga na rayo. Watch and learn. Bitiman. Hala. Boy, grabe makaa. Garang gawa nga. Hala, warang may na green. Laig ko. Nga Para na may- dyan kadak ayo. Kay kumurag. Itlog ba ko. Baksyan. Ano ba dyan sila? Kita rin kita kumakan. Wa pa man. Itlog ng tao noon. Kita na. Na, di na siguro yun. Huli nga ko no ay. Kuha na latak magi. Sila naghana. Hindi ka na dyan. Dapat sa dari. Kasinlo. Nakita ka ma. Dapat ko ano. Dapat ko nakitang liksi niya. Kita ka? Nalingaw po liksi sunod-sunod sa kalabungan. Grabe. Nagkaroon ko basa. Sige ko nung siya kay di ni ato. Ring, sangkat kayo rin sa mga laki. Sana. Tukagit eh. Tuhugar ang nagdi naman sila. Bamit. Tayo nakadana. Medyo magkakapadas. Para ko kasi mga ito kabatas. Hinog. Lagi pang tabo. Okay. Humok naman. Pili naman na resbaldi. Dali kay kataw. Daghang marang mga hinog gari. Narang nga dagmok yarang uban. Kanahug man. Humok na gahi. Basig hinaw una. Suray-suray. Yor. Nalingaw ito ko suray-suray sa insong kubasaan. Nahilo na sa bras kaguwang. Grabe. Mukha din na nigutan. Jarang sugara dyan ha. Wala may green. Hilo na tanan. Kuya, wala natin kong nadaot pa. Kumandi ay. Kuya, hun. Parang guwa nga sa kaso kahi ah. Marami tao. Kaya naman yung mga bato na ito giputam ako. Ha? Singita. Awag ko at pa, jarang gawa nga pa. Dagang mo nang bunga kalbasa tapos kasagitan. Ano ha? Ano ka itong kubasa nung? Ano kumabit? Wala green. Ito dagan? Daghan lagi. Huwag mong basahin yung... Amo tungod. Nas mga labong na Ano Labang nanukay. Wa mo ka kita.